alang sa news headlines. Provincial Library andam sa ilang mga serbisyo ning panahon sa summer. Kagamhanang probinsyal, padayong gipalig-on ang pakiguban sa mga LGU. Sericulture Project sa Villanueva gihingusgan sa kagamhanang probinsyal. Mga assistant sa Kapitolyo gipalapdan. Mayong pagbangon Misamis Oriental sa tanang 23 ka lungsod ug duha ka dakbayan nga gilangkuban sa 424 ka barangay. Sa mosunod nga minuto karon, sugod ning alas 10 sa kabuntagon atong siren ang mga kasikas sa probinsya. Ako ang inyong makauban sa kahanginan, Nephilim Diaz, ug kini ang Miss or News. Panahon sa taginit karon ug walay klase ang mga bata. Apan ang Provincial Library nagpadayon sa ilang mga serbisyo aron masigurong maedukar ang kabatan-unan. Ania si Jane Salimbao alang sa mga dugang detalye. Padayong bukas ang Miss or Provincial Library ning panahon sa summer aron maghatag og libreng kahibalo og serbisyo sa publiko ilabi na sa mga kabataan. Subay ni ini gibutyag usab ni Pahara nga aduna sila'y mga espesyal nga mga kalihukan sama sa summer reading camp ug film viewing activity nga haom alang sa mga kabataan lakip mga kabatan-unan hilabi na karon nga walay klase. We are targeting actually to have a summer reading program para sa atong mga kabatan-unan. Then aside from that also is we are also planning to have a film viewing activity para sa atong mga kabatan-unan. So kana siya na mga programa is suited to our children, young adults also as well, mga teenager. Kay labi na karon na summer, so I believe na walay klase, diba? So if they have vacant time, the Provincial Library is very open para sa ilaha. Matod usab ni Pahara, ang Provincial Library nagtanyag sa nagkadaiyang serbisyo sama sa reading and reference services, borrowing and lending services, e-library og free internet access og research assistance diin adunay thesis and dissertation area nga gilain alang sa mga researchers. Gawas ni ini, aduna sab sila'y espesyal nga study area og reading space og children's corner alang sa mga kabataan nga anaa sa ground floor. Since summer break, dili siya ingon na tingpahulay gyud na siya sa estudyante, no. Summer break is an opportunity for us to learn new things. Summer break is an opportunity for everyone to learn more. Samtang aduna sab sila'y literacy and educational programs o community programs and events labi na sa mga kabarangayan sa probinsya. Gidugang usab ni ini nga aduna sila'y e-gov services alang ni adtong magproseso sa NBI clearance. Samtang giawhag ni Pahara ang publiko sa pagbisita sa library nga dakong tabang alang sa tanan hilabi na ang mga kabataan aron makatuon og malikayan ang sobra nga paggamit sa gadgets. Sa mga ginikanan na murag na lulong na gyud ang ilahang mga anak sa pag-use og gadget kay wala bayay klase, so murag mo prefer na sila to use cellphone. Ako ang giawag ang mga ginikanan, no, to give time to visit the library kay naa man tay libre na facility para sa mga kabatan-unan. So kani siya na facility is dili lamang pod limited for kids, kay pwede man pod ang ginikanan as well. Mapasalamaton si Pahara usab kang Governor Uy sa walay unda nga suporta niini alang sa ilang buhatan nga bililuhon aron mas maalagaran ang mga kabataan sa ilang pagtuon. Abli ang library sugod alas 8 sa buntag hangtod alas 7 sa kagabion subay sa 4-day workweek sa Kapitolyo Provincial. Kini nagpahinumdum nga ang kahibalo walay undang o ganaa kanunay ang buhatan sa Provincial Library aron magsilbing dalan padulong sa mas maayong kaugmaon. Alang sa tinuray nga kabaguhan, ako si Jane Salimbao, Miss or News. Dagang salamat, Jane. Padayon ang hugot nga pagigiusa sa Kapitolyo sa mga lokal nga kagamhanan sa lalawigan. Kini aron hapsay ang implementasyon sa mga proyekto sa ilang mga lugar. Kung unsa kini ania si Regiana Mormaygay alang sa kompletong detalye niini.
Mahinungdanong nakigkortesiya ang LGU initaw kay Governor Julia T. Uy sa laraw nga mas mapahugtan pa ang igong kolaborasyon alang sa pagpatuman sa tanang programa may kalabutan pagpalambo sa tibuok Misamis Oriental. Malampuso ng maong panagtagbo ang gipangunahan ni initaw Mayor Mercy Grace Akain uban ang tibuok konseho ni ini. Kalipay usab kini ni Governor Uy tungod sa higayon nga maisgutan ng mga mahinungdanong programa nga angayng ipadayon ug iimplementa sa dapit. Yung listing based sa DSWD. Kahit siya na mag-collaborate ng sa DSWD. Lakip sa giuyunan mao ang priority project nga road rehabilitation ug construction nga gilaumang matibawas sa dili madugay. Labi na nga gipunti nga kinahanglang mauna gayod katong anaas sa kabukiran o hilit nga dapit sa initaw. Nagpasalamat ang grupo sa panahon sa gobernadora. Usa na niini ang panghinaot nga malugwayan ng kolaborasyon aron sa mas progresibong MISOR og lungsod sa initaw. Kahinumdumang gitagaan og igong pagtagad sa kasamtang administrasyon ang barangay empowerment ug ang kolaborasyon tali LGUs isip sumbanan sa maayong pagpadagan sa tibuok lalawigan. Alang sa tinuray nga kabag-uhan, ako si Regina Namor Maygay, MISOR News. Daghang salamat, Reg. Sa atong pagbalik, susiyon nato ang mga kalampusan, lakip ang mga serbisyong hatod sa katawhan gikan mismo sa usa ka departamento ning atong Kapitolyo. Maminaw na kita niining GJTU Weekly Accomplishment Report gikan sa Abril 13 hangtod 17 ning tuiga. Usa ka semana gikan Abril 13 hangtod 16 ning tuig 2026, pabiling gituman sa kagamhanang probinsyal ubos sa liderato ni Governor Julia T. Uy ang gipanumpa ang serbisyo uban ang tiunay nga dedikasyon sa pag-alagad sa katawhan. Mga aktibidades, programa ug proyekto ang gitanyag ug gisigurong napaabot sa nagkadayang sektor sa katilingban. Sa adlawng Lunes, formal nang nanumpa ang newly elected ug appointed officers sa Provincial Capital Employees Multipurpose Cooperative kon PISEMCO atol sa sinamanang pagpakayab sa nasudnong bandila sa Kapitolyo. Nagsilbing hiusang panlantaw sa maong grupo ang malugwayan ang tanang health program sama sa pagtabang nga masigurong dunay health provisions ang tanang miyembro nga magsilbing benepisyo panahon sa pagkinahanglan o emerhensiya. Giawhag usab ni PISEMCO Chairperson Marilyn Ligaspe ang uban pang empleyado nga mamahimong mudangup sa ilang opisina aron magiyahan labi na kadtong buot magpamiyembro. Adlawng Martes, dunay gipahigayong press conference. Kini inisyatiba sa kagamahan ng probinsyal sa pagpanguna sa PIO aron kahatagan ug katinawan ang pipila ka isyu. Tingwa usab niini nga mapadayon ang maayong koneksyon tali media personality aron nga pabiling dunay epektibong pagpasabwag sa kamatuoran. Ang mga milingkod nga maoy nitubag sa mga pangutana gikan sa mga higala sa prensa mao sila si Board Member Princess Imano, Special Assistant to the Governor Celso Abusejo, Admin Officer Ruel Gayoso, PDRMO Head Fernando Vincent T. Jr., PSWDO Head Jun Limar Abella, Plenro Head Giron John Flores, Pagro Head Michelle Lasse, PHO Head Dr. Maria Bibina Casinio, MISOR Cares Head Maria Sandra Lim ug Provet Head Dr. Benjamin Rasma. Anao sa bisaksi ang uban pang ulo sa departamento sa maong higayon. Pag-abot sa adlawng Miyerkules, nagmabungahon ang tigom alang sa planong sericulture project sa lungsod sa Villanueva. Kini mahimong katumanan sa pagkabot sa kalidad ug angayng ipasigarbo nga silk industry dinhi sa probinsya. Usa sa highlights sa kalihukan mao ang pagpresentar sa tanang stakeholders sa ilang mga ideya o plano bahin sa nasangpit nga proyekto sama sa National Housing Authority na suporta sa housing alang sa mga benepisyaryo, DTI alang sa market linkage ug livelihood opportunities, TESDA for skills development and certification, DOST ug PTRI sa pagsiguro sa technology support ug innovation ug daghan pang uban. Alayon sa prioridad ni Governor Uy nga maong agrikultura, kining Villanueva Sericulture Project uban sa pagpanguna usab sa Pagro ug DA lakip PTRI. Dakong pasalamat sa LGU Villanueva tungod sa dalang umaabot sumbalik nga mga kadaugan alang sa kinatibukang ekonomikanhong bahin. Samtang nagmabungahon ang Labor Education for Graduating Students kunlegs nga programa sa BSU Alubihid Campus. Fokus ni ini ang pag-edukar sa mga partisipante mahitungod sa labor rights, work standards, safety regulations ug uban pang gikinahanglang mahinungdanong butang may kalabutan sa ilang kaugmaon. Ang maong inisyatiba uban sa pagtimbayayong sa Peso MISOR Tali Dole nagpunting sa pagsiguro nga maandam ang tanang college ug vocational students kung sila manarbaho na sa umaabot. Kahinumdumang parte kini nga programa ang gitutukan pag-ayos sa kagamahan ng probinsyal sa laraw nga ang makabatan-unan sa MISOR dunay siguradong kapangitaan ug dili maulahi sa daghang oportunidad.
Sa adlang Webes, ang pagbisita sa Smart Waste to Energy for Enhanced Environmental Planning kon sweep CDO City nga gipanguluhan ni Chemical Engineering Department Faculty Dr. Maria Teresa Cabaraban nagtinguha sa daghang kalampusan sa matang sa Solid Waste Management System. Sa maong pangunang tigom, dunay gilatid nga proposal ang grupo alang sa waste to energy technology pinaagi sa prosesong gasification kung usa ka alternatibong paagi nga environment friendly o mamahimong hinguhaan o kuryente. Gilaumang mga balay tambalanan sa lalawigan ang unang mabutangan sa maong sistema. Sulod ni ini nga semana usab, gihingusgan sa pagro ang padayong masuportaran ang 4H Club Misamis Oriental. Sa maong rason nga mapasigarbuhong giila ang tanang mananaog sa 12 Regional Youth Camp and Agri-Olympics kun Raika dadto sa Barangay Ditukalan, Iligan City, Lanao del Norte. Miuli ang grupo sa mga titulo isip first placer sa 4H Quiz Bee Competition ug Agri-Innovation Pitching ug nahimong third place sa 4H Real Roots Short Film Festival. Tinguha usab niini nga partisipasyon mao ang pag-develop sa youth participation pinaagi sa pagsalmot sa mga regional agricultural events ug ang mapromotar ang kolaborasyon tali naglambigit ng mga LGUs, coordinators ug stakeholders. Ang nasangpit nga mga kalihukan timaan sa paglimbasog sa kasamtang administrasyon nga makabot ang usa ka progresibong lalawigan. Mao kini ang mapabangon ang matagmis sa misnon kung paghatag tingusbawan silang adlaw-adlaw pagkinabuhi. Planong pagpaligon sa sericulture project sa lungsod sa Villanueva, mas gitutukan ni Governor Juliet Uy aron masiguro ang livelihood sa mga mag-uuma sa lalawigan. Usapod kini sa iyang mga lakang nga masuportahan ang mga gagmay negosyante. Alang sa kompletong detalye niini, ania si Ellen May Lahinaw. Gihingusgan sa kagamhanang probinsyal sa pagpangulo ni Governor Juliet Uy ang planong Villanueva Sericulture Project nga ipahimutang sa Barangay Imelda sa nasangpit nga lungsod. Ang proyekto nagtutok sa pagproseso sa pag-alima sa silkworm nga giila karon isip usa sa potensyal nga panginabuhian sa komunidad. Pinaagi niini nga proyekto mahatagan og oportunidad ang mga residente nga makakat-on og bagong kahibalo ug makadugang kita pinaagi sa pagtanom sa mulberry o pag-atiman sa silkworm. Ang maong proyekto dili lamang manghatag og dugang kita kundi makatabang usab sa pagpalambo sa lokal nga ekonomiya o paghimo og bagong oportunidad nga trabaho hilabi na sa mga mag-uuma sa nasangpit nga barangay. Ubay-ubay ka mga ahensya ang aktibong itimbayayong sa implementasyon nga maghatag og teknikal nga tabang, trainings ug mga panginahanglanon nga mga gamit alang sa maong proyekto. Dako ang pasalamat ni Barangay Imelda Kapitan Arturo Obalde kang Governor Juliet Uy sa padayon nga nagpalig-on sa mga programang panginabuhian dili lang sa ilang barangay kundi sa tibuok probinsya. Ako nagpasalamat ako kay ang makabenefis gihatagan og pagtagad ni Governor Juliet Uy ang PTRI sa Barangay Imelda. O nalipay ako kay ang makabenepisyo niya na nga ako ng mga tauhan nga gialagaran ko sa Barangay Imelda maka at least nga makatabang dako ka nang makatabang sa amo sa ako mga katauhan kay labi ng mga farmers nga mao may makakuan niya na sa naiuban nga mga pamilya nga makatabang gihapon sa panginabuhian. Gilauman nga pinaagi sa padayon nga pagpaningkamot sa inahan sa lalawigan, katimbayayong ang mga nagkadaiyang ahensya mulambo og magmalapuson ang proyekto ug mahimong ehemplo sa uban pang komunidad sa tibok Misamis Oriental. Update gikan sa Provincial Agriculture Office, ako si Ellen May Lahinaw, Miss Or News. Daghang salamat, Ellen. Sa laing bahin, gihatagag prioridad karon sa Department of Agriculture ang vulnerable sector nga makabenepisyo sa Benteng Bigas Program. Ania ang tibuok storya kalabot niini. Bangon! Miss Or Balita! Prioridad sa Department of Agriculture kun DA ang mga tao nga anaa sa vulnerable sector isip benepisyaryo sa P20 program o mas nailang benteng bigas meron na. Kinihuman nagpaigayon ang kagamhanang provincial ug simultaneous rollout launching sa P20 program sa tanang lungsod ug syudad sa Misamis Oriental niadtong Marso 6, 2026. Ang programang P20 is a program of national government
in partnership with the PLGU, yun yung Provincial Local Government Unit, no? Para ano na natay bugas para barato, affordable nga makabot sa atong mga vulnerable sectors. Kada ato unahon gyud ang pinaka mga vulnerable sectors ang priority nato sa maong programa. Gibutyag sa DA nga adunay mga lakang ang ilang gihimo sama sa requirements niini kauban ng Food Terminal Incorporated kun FTI ug National Food Authority kun NFA aron malikay sa abuso ang programa. Aron aduna tay kasiguruhan sa atong P20 program, mo nang gi-require ginato og ID kay aron pagmamatuod nga kini sila maugit ang vulnerable sectors. Kay kung walay ID, basin maghimong pamulitika, basin mamalit din na ang uban o himoong negosyo. Kay imagine nato 20 pesos lang compare diha sa local market nga pila ang presyo karon. Diba? Dako kay gap. So pwede inegosyo sa uban kung wala tay basihan. So mana nga kinahanglan nato ang ID kay para pagsuta nga maugid sila ang sa vulnerable sectors. Ang mga tao nga nalakip sa vulnerable sectors gilangkuban sa senior citizens, persons with disability kun PWDs, solo parents ug mga mag-uuma ug mananagat nga miyembro sa Registry System for Basic Sector in Agriculture kun RSBSA. Samtang gibutyag sa NFA Region 10 nga di kalidad ang bugas nga ginarelease ubos sa programa tungod kay gikan kini sa mga local farmers sa rehiyon og 1 to 3 months ang pangidaron sa bugas niini. Niagi usab kini og laboratory o hugot nga monitoring aya ma-release sa publiko. Kami sa Department of Agriculture nagpasalamat sa ni Governor Juliet Oy nga diin abti kay siya nga naging partner sa Department of Agriculture para ni aning P20. Gani in just only 1 week nga preparation naka-launch ta ang launching. Manghinaot lang pud mi nga kini nga programa para diri sa Misamis Oriental dili lamang kay sa launching kundi dili magpadayon kini alang para ma-address o matagaan ato ang purpose na makatabang kita sa mga vulnerable sectors. Padayong gitutukan sa DA ug kagamahanang probinsyal ang implementasyon sa programa aron makaabot kini sa mga sektor nga nagkinahanglan niini. Ang maong programa usa sa mga lakang sa administrasyon ni Governor Uy aron matabangan ang marginalized ug vulnerable sectors sa probinsya. Alang sa tinuray nga kabag-uhan, ako si Nefilim Diaz, Bangon, Miss Or. Kagamhanang probinsyal bibisita sa lungsod sa Lugait aron itunol ang mga serbisyo sa Kapitolyo sa ilang katawhan. Atong sutaon ang kumpletong detalye niini. Bangon, Miss Or Balita! Gipaabot ni Governor Juliet Uy ang programang panagiusang serbisyo sa kagamhanang probinsyal sa lungsod sa Lugait niadtong Marso 14 ning tuiga. Ubay-ubay nga mga serbisyo sa Kapitolyo ang gihatag ngadto sa katawhan sa Lugait nga gilangkuban sa libreng medical and dental services, pagpanghatag og bugas, abono, vegetable, corn ug tree seedlings, libreng kapon sa mga iro ug iring, subdermal implant, libreng notaryo ug legal consultation, ug ang paghatag og oportunidad sa mga kabataan nga mahimong grantee sa Scholar ko ng Bayan kon IKNB. Duyog niini, pipila ka mga turnovers usab ang gipahigayon sa maong kalihukan. Ang Provincial Early Childhood Care and Development Office kon PECCD nagtunol og mga materyales para sa mga Child Development Center kon CDC sa maong lungsod. Samtang ang Provincial Sports Council naghatag og sports materials para sa sangguniang kabataan kon SK aron mahingusgan ang paugnat sa kusog sa ilang kabatan-unan. Buot ni Governor Juliet Oy nga kung unsa ang serbisyo nga kaya ihatag sa Kapitolyo gusto niyang dalhon dinhi sa inyong lungsod. Atong gobernador sa Misamis Oriental sa kanunan ng katabang sa mga kalungsuran dili lamang sa senior citizen kundi sa kanatibukan nga lungsod sa tirong sa Misamis Oriental. Ang kayuhan mo kini nga walay gipiig atong gobernador. Gani karong adlaw kita na taong do sa katawhan nga mayan ini bataw tigulan tambong pagtuyog sa programa gihatag sa gobernador para sa kayuhan sa mga sa lungsod sa Lugait.
Tinguha ni Governor Uy nga mahatag ang mga serbisyo sa Kapitolyo ug ubang ahensya sa gobyerno aron dili na sila mobiyahe sa dakbayan sa Cagayan de Oro ug mo-avail niini. Matag bulan ginapahigayon ang panagiusang serbisyo sa mga kalungsuran sa lalawigan. So, kami mga lugait na maglabi ng mga senior sa kanunay yun magpaluyo. Tungod ka ikaw wala maglantaw sa bulok sa tao sa imong probinsya kung dili kayuhan sa kinabangan ng katawan. Minaot ako ngamta tagpis kay nga panlaw sa kanunay mabulawanon atong kalihukan sinila daw. Kung sila itong pag-istorya mong natagamta debate, ang dako nga kayuhan nga gihatag sa gobernador. Dili lamang niya nga mong hungsod sa lugait kung dili sa entero probinsya Misamis Oriental nga. Kauban sa kagamhanan probinsyal, ang lokal nga kagamhanan sa Lugait, National Bureau of Investigation, Philippine Health Insurance Corporation, Technical Education and Skills Development Authority, Philippine National Police, o ang Department of Information and Communications Technology. Magpadayon pa ang paghatag serbisyo ni Governor Juliet Uy sa katawhan aron mapatuman ang iyang saad nga tinuoray nga serbisyo ug transparensiya ubos sa iyang liderato. Subay usab kini sa pagpatuman sa Bangon Strategic Agenda. Alang sa tinuoray nga kabag-uhan, ako si Nephilim Diaz, Bangon, Miss Or. Integrated Public Community Assistance Center kon IPCAC nagpadayon sa paghatag nila ginabang sa katawhan nga mudangop sa Kapitolyo. Sa Nato Antibok Storya kabahin niini. Bangon, Miss Or Balita. Padayong gialagaran sa panggamhanang probinsyal ang matag kliyente nga modangop sa Kapitolyo Probinsyal. Gani ubay-ubay nga mga opisina ang naghatag sa social services nga gilangkuban sa Integrated Provincial Community Assistance Center kun IPCAC, Office of the Barangay Affairs kun OBA, DSWD One-Stop Shop Operations Office ug 1st District Congressional Office ni Congresswoman Karen Lagbas. Gipasabot ni Ms. Orcares Overseer ug IPCAC 1st District Coordinator Martha Faye Oiguangco nga ang ilang buhatan maoy magsilbing dangpanan sa kabarangayan sa ilang mga yangungo, mga resolusyon ug mga hangyo nga nahimong tulay aron mapaabot kini ngadto sa gobernadora. Andam usab ang ilang buhatan sa pag-assist ug pag-endorse sa mga kliyente ngadto sa mga ahensya sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD, Philippine Charity Sweepstakes Office kun PCSO ug Department of Health kun DOH, labi na ni atong nanginahanglan og tabang pinansyal alang sa ilang hospital bill ug burial. Mato ni Oiguangco, ilang ginatabangan taman sa mudangop sa Kapitolyo nga mga kliyente ug gitin-aw niini nga walay pili ang ilang pagserbisyo sa mga nanginahanglan. Wala tayo gipili. Tibuok Miss Or, tanang constituent sa atong lalawigan sa Misamis Oriental, atong gina-cater yun. Taman sa kinsay mo, abot sa atong din sa atong buhatan. Atong gingakatabangan. Kabahin sa requirements alang sa medical assistance, ubos sa medical assistance for indigent and financially incapacitated patients kon maifep sa DOH, gikinahanglan lamang ang final hospital bill, medical abstract, justification, social case study ug ID sa pasyente ug sa magproseso niini. Akong dakong pagyukmo sa atong talamuron nga Gobernador Juliet Uy sa iyang ginatang hospital bill. Dako kay katabang namo nga inapunta Governor nga dili na kapagmatabangan og uban pa nga matubag diri ug salamat din sa imong programa Governor Juliet Uy. Gidugang usab ni Oiguangco nga ilang ginatabangan ang mga kliyente nga masigurong kompleto ang ilang mga dokumento sa dili pa moadto sa mga ahensya. Para sa atong gobernador, sa atong gobernadora, pasalamat gid kay ta sa iyang grabe gid kakugi. Bisag pa man sa mga struggles, sa mga problema din sa atong sa Kapitolyo, pero napangitaan gyapon sa atong gobernadora og solusyon nga kita pakatabang gid gyapon. Walay puas ang atong pagtabang. Sukad sa iyang paglingkod, wala gid tay nabalibaran. Walay nag-uli nga nag-uul kay wala natabangan. Taman sa makaya sa atong gobernadora, iya gid kanang gi-extend no
sa first district o sa second district. Bisag paghatod sa kanang mga patayng lawas sa ilang mga parinti, ato ka nang gaka-cater usab. Mahatod ka na nato dito sa asa dapit nga lungsod. Hisayran nga ubos sa inisyatiba ni Governor Juliet Uy namugna usab ang DSWD One-Stop Shop Operation Office nga opisyal nga gigilunsad ni adtong Nobyembre 25, 2025 sa Hawanan sa Kapitolyo Probinsyal. Pinaagi niini mas napadali ang pagproseso sa mga dokumento ug nakahatag og social services nga accessible sa mga kliyente tungod kay dili na kinahanglan nga moadto pa sa regional office. Samtang anaa usab ang pinakaunang Congressional Satellite Office sa Kapitolyo nga mao ang buhatan ni 1st District Representative Karen Lagbas. Pipila sa ilang serbisyo mao ang paghatag og hospital assistance, funeral assistance ug uban pa alang sa katawhan nga gikan sa unang distrito sa probinsya. Gitin-aw sa ilang buhatan nga magdepende sa sitwasyon sa kliyente ang pag-release sa assistance nga mahatag kini sa tumong nga mabahin ang pondo ngadto sa tanan. Samtang mutabang usab sila sa mga individual nga miagi og kalamidad o katalagman sama sa nasunugan sa pagkitimbayayong sa DSWD diin gikinahanglan lamang nga magpasa og incident report gikan sa barangay, munisipyo o BFP. Gawas sa Kapitolyo, makadangop usab ang katawhan sa ilang satellite office sa Sugbungkugon o Hingoog City. Padayon pa ang paningkamot ni Governor Uy nga matabangan ang katawhan pinaagi sa pagkitimbayayong sa mga national agencies o government offices kun whole of government approach nga bililhon alang sa pag-uswag sa probinsya. Alang sa tinuorayng kakabag-uhan, ako si Jane Salimbaw, Bangon Miss Or. Mga serbisyong gitunol sa Kapitolyo sama sa medical services, educational assistance ug uban pa mas gipalapdan. Kung unsaon ang pag-avail niini, ania ang Uy Kabalo Pa Mo Special Edition. Uy! Kabalo ba mo? Kini ang bagong programa. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy. Bagong impormasyon, Mga fan facts, mga kalampusan, mga garbo sa matag lungsod. garbo sa Misamis Oriental. Og tanan kini inyong masayran sa Uy! Kabalo ba mo? Uy! Kabalo ba mo? Daganday kayong paagi nga pwede makuha ang mga tabang nga gikan sa provincial government sa Misamis Oriental. gikan sa medical assistance, edukasyon, panginabuhian, hangtod sa legal o social services na adiri ang Kapitolyo para mutabang ubos sa administrasyon ni Governor Juliet Uy. Apan, unsaon nato kini pag-avail kung sa mga proseso o kinsa ang angay dulon. Ayaw kabalaka, kay karong adlaw amo kang ituyok dinhi sa atong provincial capital aron ipakita mismo kung unsaon pagkuha sa mga serbisyo na para gyud sa katawhan. Ang unang buhaton, simple ra kaayo. Pag-abot nimo sa sulod sa atong provincial capital, diretso sa front desk nga nahimutang sa tunga-tunga sa lobby. Hi! Welcome to Misamis Oriental! Dili ka mangayo og service slip. Mao ni ang pinakauna o pinakaimportanteng dokumento nga gamiton aron maibaw-an kung unsang klase nga assistance imong kinahanglan. Ayaw ka balaka, kay anda mga atong mga buutan nga front desk staff sa pagtabang nimo sa pag-fill out ni ini nga form. Kung man mo makuha o mapuno ang imong service slip, andam na ka sa sunod nimo nga lakang. Ikaduha, kinahanglan mahibalan nimo ang corresponding requirements base sa assistance nga imong gusto i-avail. Depende sa klase sa tabang, sama sa medical, educational, burial o livelihood assistance. Lain-lain po ang mga dokumentong imong ipasa. Pwede nimong pakutanon ang front desk officer o tanahon ang listahan nga nasa information board para sigurado na kompleto imong requirements. Mas kompleto imong papeles, mas paspas ang pagproseso. Mao kini ang mga listahan sa mga dokumento nga gikinahanglan sa matag assistance. Sa medical assistance, duha ka kopya, isa ka original ug isa ka photocopy sa medical abstract o medical certificate pinakabag-o sulod sa 3 ka bulan.
nga adunay license number sa doktor. Duha ka kopya usa ka original ug isa ka photocopy sa hospital bill o statement of account o medical prescription o reseta sa tambal nga gipirmahan sa doktor nga nag-atiman uban sa license number. Duha ka kopya sa valid ID nga photocopy, duha ka kopya isa ka original ug isa ka photocopy sa certificate of indigency nga gi-issue sa barangay captain o punong barangay. Or pwede po DSWD, case study report o assessment report nga gipirmahan sa social worker or DSWD. Para sa assisted devices assistance sama sa wheelchair, hearing aid, eyeglasses o guban pa mao kini ang inyong kailangan dalon. Duha ka kopya sa inyong valid ID, duha ka kopya sa isa ka original, isa ka photocopy sa inyong medical abstract, duha ka kopya sa pinakabag-ong whole body picture, ug duha ka kopya isa ka original, isa ka photocopy ug certificate of indigency nga gi-issue sa inyong barangay. Para sa embalming assistance o tabang sa imbalsamo, duha ka kopya isa original, isa ka photocopy sa death certificate, duha ka kopya sa burial contract nga photocopy, duha ka kopya sa valid ID nga photocopy, duha ka kopya isa ka original ug isa ka photocopy sa certificate of indigency nga gi-issue sa barangay, o case study report o assessment report gipirmahan sa social worker or DSWD. Para sa calamity assistance o tabang sa kalamidad, magdala lang kamo og duha ka kopya sa inyong valid ID. Para sa mga nasunugan, magdala mo og duha ka kopya isa original, isa photocopy, certificate gikan sa Bureau of Fire Incident. Magdala pud kamo og duha ka certificate of indigency gikan sa inyong barangay, isa ka original, isa ka photocopy. Hulagway or picture atol sa insidente. Og duha ka kopya, isa ka original, isa ka photocopy sa barangay certificate. Og magdala pud kamo og case study report o assessment report nga gipirmahan sa social worker or sa DSWD. Para sa financial assistance o transportation assistance, magdala na duha ka kopya sa valid ID o letter nga address kang Governor Juliet Uy. Sunod, ang front desk staff na dayon ang maghatag og instruction kung asa na opisina kamo adto. Kung kompleto na imo requirements, ilang i-verify o dayon ilang kang i-refer sa hustong opisina depende sa klase sa imong assistance. Importante gyud nga maminaw og sabton ang mga instruction nga ihatag sa staff sa opisina nga imong gadtuan. Ang matag assistance adunay kaugalingong proseso o ang atong mga staff mutudlo kung unsay sunod buhaton sama sa assessment, verification o follow-up schedule. Pahinumdum lang, basta kwarta sa gobyerno, dili gid diretsong ihatag sa samang adlaw. Ang pondo sa gobyerno moagi sa hustong proseso aron masiguro nga ang tabang mahatag sa hustong tao sa hustong paagi. Ayaw pagdahog ng cash dayon ang imong madawatan. Ang pasensya o pagsabot kabahin sa proseso mao imong kaabang. Sa Misamis Oriental, ang serbisyo sa katawan limpyo, tinudanay ug para sa tanan. Daghang salamat sa pagpaminaw mga kamisor. Ang probinsya sa Misamis Oriental andam kanunay sa pagserbisyo sa katawhan. Ubos sa maayong liderato ni Governor Juliet Uy. Magkita-kita na sa sunod ng segment. Kay lahi na po ang atong topiko nga atong tukion. Kini si Zay, kini si Kendra o kini ang Uy! Kabalo ba mo? Uy! Kabalo ba mo? Kini ang bagong programa. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy. Bagong impormasyon, mga fan facts, mga kalampusan, mga garbo sa matag lungsod. Garbo sa Misamis Oriental. Og tanan kini inyong masayran sa Uy! Kabalo ba mo? Karon natong sutaon ang lakat sa panahon alang sa tibuok Misamis Oriental sulod sa usa ka semana. Alang sa atong lakat sa panahoning simanaha. Sugod karong adlaw, Abril 23 hangtod Abril 25, ang Misamis Oriental makasinati sa mapanganuron ngadto sa panalagsang madag-umon nga kalangitan ug adunay posibleng pag-ulan o rain showers lakip pagpangilat. Ang temperatura anaa sa pinakaubos 24 degrees Celsius ug pinakataas 32 degrees Celsius. Gipahimangnuan ang tanan nga mag-amping ug magdala kanunay sa mga gamit nga panagang sa init ug ulan aron makalikay sa sakit tungod sa kalit nga pag-usab sa panahon. Sa dili pa matapos kining programa,
Sayron usab nato ang mga mensaheng pasalamat gikan sa mga benepisyaryo sa lain-laing serbisyo sa Kapitolyo ug partner agencies. Kini nagpamatuod nga tinuray ug walay pili ang pagserbisyo ni Governor Juliet Uy. Aniya ang usa ka mensahe sa pagpasalamat para sa inahan sa lalawigan, Governor Juliet Uy, nga naghatag tinuuray nga serbisyo o pulido nga proyekto para makabangon ang Misamis Oriental. Daghang salamat sa imong mga suporta sa PBDEC, tanan imong mga nahatag sa among support and assistance, and we'd like to wish you in your endeavor to uplift the province, Misamis Oriental, to uplift the lives of our people, and we are behind you, Governor. Dako mo kayo na kong pasalamat kanimo, Governor Juliet Uy, behalf sa akong mga kauban nga BNS. Thank you gid kayo from the bottom of my heart. Nga imo na gyud gipa-release ang amuang kalipayan sa isip mga BNS sa Misamis Oriental. We're hoping na kaning among nasugdan imong ipadayon o kami sa kanunay mga BNS, kay ikaw naman ang among inahan sa probinsya. So ang among suporta, among ihatag diha kanimo. O daghan kay salamat. Bangon Misamis Oriental. Among pasalamat kay Governor Juliet Uy sa padayon nga pagsuporta sa mga programa sa ato ang gobyerno, labi na sa P20 program nga og sa iyang will nga pagtabang sa atong mga katawhan sa Misamis Oriental. Daghan kayong salamat, Gov, and padayon ra gihapon ta nga kanang magpartner isip mga sulugoon sa ato ang nasod. Ubos sa liderato ni Governor Juliet T. Uy kung asa ang panaghiusa magsilbing dalan sa kalambuan. Daghang salamat, Misamis Dudes. At ang ininyo ang uban pang mahinungdanong segments sa sunod episodes ng atong programa. Sa ngalan sa tibok Miss or PIO, subli, ako si Nephilim Diaz, ug kini ang Miss or News.